Hayag na panahon sa kagabion ang Usami City Coastal Bypass Road kini human nga gipasiga na ang mga street lights niini. Sa iyang Facebook post gipadayag ni Usami City Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga ang pagpasiga sa maong street lights mao'y kabahin sa iyang gisaad nga butangan og suga ang maong dapit tungod kay daghang nahitabo nga traffic accident sa maong lugar din aduna usay nakalas nga kinabuhi. Kahinumduman nga gibuksan ang maong dalan alang sa mga motorista sa tuyong nga muluag ang dagan sa trapiko sa highway sa syudad. Una niini ipadayag sa Department of Public Works and Highways DPWH nga ang Coastal Bypass Road usa sa mga priority projects sa Region 10 niadtong 2019. Kini nga diversion road adunay project cost nga 138 milyones ka pesos nga kabahin sa continuing program sibo sa Build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Neptali Batolino, Province of Misamis Occidental, Newsline Philippines. Stay safe.